Ang ahong nadungog sa una, ingnan ko sa kauban na kung mag-iskot o simbahan, balay alam mo anan ba? Mas tinuod nila nga kaysa ako nga naman ang pangalan sa simbahan kay Jesus is Lord. Kung natuwa kay dili nga paas, dili nga solusyon, Immaculada Concepcion, San Agustin, gitandi man. Okay sa may tinuod na ang alam Jesus ibutang simbahan o ganang ibutagan ang pangalan sa Santo sa Katoliko. Lihok ko tagai o tinaw labo specific na explanation ko aron mas ulikon ang atong maigsuon sa pagsapot sa atong pagtulunan nila sa mga Katoliko. Atong paminawan si Brother James kay ano ba niya? Converted Catholic. Bro James? Linod yung pangutana. Kaya ang pangutana may tungod kini sa pagtawag nga lang sa Ginoo. Well, in fact, mo ako question dati. Ang among simbahan palanggot, Christ the Healer International Missions Movement. Lalimang ka? Christ the Healer. Nga bisan kinsa nga mosulod ngadto namo nga moduol kay Kristo ana ay garantiya sa kaayuhan. Dili lang sa lawas nun, kundi pati na usab sa kalag sa espiritu. Unya pag-abot sa Katoliko, bisan kinsa ngalanan lang may ibang butang. Juan Bautista, San Nicolas de Tolentino, nga wa mo gani usahay na sila mabasa sa Biblia. So, ang ilang pruweba kay kami manggoy anaa diha nga gingamlan og Jesus is Lord, Jesus Blessed Redeemer, or unsa pa kana puro mga Jesus, miyangkon din sila nga sila na dayoy tinuod. Ang unang tubag nato di mga igsuon, nay uban nga mogamit og ngalan sa Ginoo. Mugamit sila og ngalan sa Ginoo kay alang-alang na magibutang nila diha Church of Satan, ibisan langaw di gyud siguro sulod ba. So ang ilang gamiton ang ngalan sa Dios aron makapaglingla sila. O bitaw na ako naka-istorya nga pastor. Ya pastor, sa ngalan sa imong simbahan. Mingon siya, ang among simbahan brad, one way church. May balos po to. Napot kayo ang mga pastor ba? Kung na to? Turn right church. Ang isa, yield here church. Ang isa po, no parking church. One way man nila ha, turn right. Para bibo ba? So, tanawan mo, naglalagyan, buhat o klase-klase ng mga tubag. Pero atong basahon ang Biblia kung mawaba na. Basahon na to ang pinadayag San Mateo Kapitulo 20, Kapitulo 7, versikulo 21 ngadto sa 23. O sa gingon dire, klaro na magigingon ni Kristo, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Ang ingon ni Kristo, dili tanan nga magtawag na kung Ginoo, Ginoo manwas. Ang uban gatawad sa ngalan sa Ginoo, gabutang sa ngalan sa Ginoo. Pero sa ingon ni Kristo, dili tanan nga mogamit sa akong ngalan, mutawag sa akong ngalan, makasulod sa gingharian sa langit. Kinsa ra may makasulod? Kadtong nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Unsa may kabubuton sa amahan? Sa diha nga gibunyagan si Kristo dito sa suba sa hagdan. Ningon ang amahan ngadto sa mga ato suba sa hagdan. This is my beloved Son, to whom I am pleased. Kini mao ang akong pinalanggang anak, paminawa ninyo siya. Ang pangutana, naminaw ba sila sa anak? Kay mo may kabubuton sa amahan. Ang kabubuton sa amahan, maminaw sa iyang anak. Unya usawang pagpaminaw nga ang anak gikompetensahan man og tukod og kagalingon nilang simbahan. Kay si Kristo nagtukod og simbahan San Mateo 16:18, imbis nga dito sila maminaw sa anak, adto sila naminaw sila kagalingon, pinaagi sa magtukod og kagalingong simbahan. Muna sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 24, mabasa, mangtungha ang mga mini nga mga propeta, ang mga bakakon nga magsasanya o maggamit sa kong ngalan.
Usa pa gingon dito, o bisan gani ang mga pinili mailad pa. Even those, everyone will be deceived, even those who are the elect. The elect, ang mga pinili sa Diyos. Pinili na ilad pa. So, klaro kayo, ngayon wala magpasabot na naggamit sila sa ngalan, na ay ang ngalan sa Ginoo, nag-hallelujah, praise the Lord Jesus sila, kada minuto na lang, kada oras na lang, madunggan mo ngalan sa Diyos, sila na dayon ang garantiya na makasulod sa gingharian sa langit. Kaya si Kristo na mismo nag-ingon ni anak. Ang garantiya lang nga makasulod sila sa gingharian sa langit, ang mutumang sa kabugot kong samahan, nga maminaw sa iyang anak, nga ang iyang anak, nagtukod lamang ko sa kasimbahan, o kanang simbahan nga gitukod ni Kristo, wa niya ngante, o dihan na to makita nga ang simbahang Katoliko, wa lamang naglagot sa isa ka ngalan, tungod ang ngalan nga pagtugat niini, mao ang usa, kat Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa nagkalahian man ang atong ngalan sa parokya, pero nagkahiusa kita diha sa pagtuo. Mao na dito ba?